Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa na magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 13 na. Nining buwan karon mahigala sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Og karong adlaw mahigala mao ang tindagkot sa Senior San Antonio de Padua. Og mao sab ang tindagkot mahigala sa Birhen sa Simala. Alang sa mga Katoliko, with due respect mahigala sa maigsuon nga nasa tinuuhan. Unya karon sad nagpadayon ang mga misa novena alang sa kapistahan ni Senior Santo Niño, mga suking tigpaminaw. Og unya karong adlaw sab, may ubay mga kalihukan mahigala kay duna mga higalay kalihukan sab sa Iglesia ni Cristo. Ang pagpahigayon mahigala og rally, no? Rally for Peace. Diri may higala sa may South Road Properties kun SRP karong hapon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Atong kumustahon kaha no ang kahimtang sa panahon sab inday ken kung unsa kaning kahimtang sa panahon niining duna ra bay kalihukan kadito sa kauluhan mga higala nationwide ning kalihukan sa Rally for Peace sa mga sakop mga higala sa Iglesia ni Cristo o dunay uban nga may voluntaryo sad nga mo kuyog mga higala ani dito sa Manila dunay pag suspenso sa mga klase nila dito tungod ini mga kagalaan no din sa Cebu na apod dito sa Mindanao area sa Davao ug ubang mga lugar sa nasod no. So mo na nga ang 12 cities no nationwide mo iduna mahigalay rally nga pahigayunan nining Rally for Peace pagsuporta kini matod pa mahigala sa mga sakop sa Iglesia ni Cristo, pagsuporta ni BBM sa iyang giingon nga dili na lang idayon ang impeachment alang mahigala ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio tungod kay kinini ang matawag nato mga higala ga doon na pa'y mas daghan pang importanteng butang nga angay mahigalang tutukan sa atong nasod. Labi na ning kalisod karon sa panahon. Mao ni nga gisulti mahigala sa mga kadaguan sa Iglesia ni Cristo. Human mga higala kinini ang mi hatag o text message o gi-confirm ni Presidente Bongbong Marcos nga siya mo ni hatag og text message ngadto sa lower house. Kay karong adlaw man sad mga higala god mao ni ang adlaw pizza 13 naman karon nga mo balik na, mo resume na ang sesyon mahigala sa Kongreso. Straight to the point. Gikan sa Christmas vacation, mobalik na mahigala ang sesyon sa mga senador o mga congressmen. Human mahigala na makasyon, gumikan sa Kapaskuhan usab mga higala, no? So mobalik ron ang uban mahigala nga gusto gyud nga impeach si Sara, ila gyud ang paningkamutan nga karong adlaw within today ilang mapahigayon ang impeachment. Kung mahimo mga higalang makakuha sa 1/3 votes karon kay mobalik naman. Pero karong adlaw sad mapud ang peace rally no sa Iglesia ni Cristo ug mga kaubanan kay matod nila makakos kini og divisiveness ang impeachment versus Sara. Mao ang baruganan so laban sila mahigala kining suporta sa ni BBM pero nakabenepisyo ni ini si Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Nadili mga kagalaan madayon ang impeachment. Pero alang nako ang akong maruganan ini mga sukit paminaw nga kung dili dayon ang impeachment, okay.
Kasabutan mahigala kay tungod sa kalisod unahon gini atong problema ron. Dapat mga problema mahigala sa nasod pertindaghana unya ang budget mga kagilaan bida wa na magkadimao. Pero kung ilagyong idayon ang impeachment, okay pod, no? May na lang pod makakita ta mahigala og trial gyud diha. Trial of the century. Sige, ipadayon or dili padayon okay ra ta des DYHP andam na ta kanunay nga mo cover. Unsa may mga mosunod nga mga manghitabo, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Sa laing bahin, 5 ka mga individual nga giingong gikan sa kauluhan, sikop sa kapulisan man nasakpan nga nangawat kini og nagkadaiyang grocery items sa supermarket sa Dakbayan sa Talisay. Straight to the point. Mga kawatan mutungan na ni mahigala ting sinulog. Duda ta mahigala kini may labot na sad ni related na ni mahigala sa sinulog. Kaya bantayanan karon daghay mutunga sa aton Dakbayan Sugbo tungod kay mga dibuto ni Senyor Santo Niño. Ni apoy mga dibutos kangit-ngit nga mutunga kay ang ilang tuyo pagpanimpo mahigala ato mga dibuto ni Santo Niño. Straight to the point. Daghantag bantayanan, karong buntag at agantag pagtagad sa tumanuban na sab na higala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, US President Joe Biden mihatag og presidential medal og freedom ngadto ni Pope Francis isip pinakataas nga civilian honor sa White House. Straight to the Og point. samtang sa pikas bahin duga mga updates mahigala mahitungod sa sunog nga niigo mga higala dito sa Los Angeles, California. Grabe ning sunuga mga kigalan oy. Di mo ma-imagine sa kadako mahigala nga area ang nasunog apil mahigala katong may Hollywood mahigala pinuy-anan sa mga sikat rich and famous dito mahigala sa Hollywood. Doon ay mga artista dito mahigala mga mansion nila na apil o kasunog. 16,000 acres ang naigo na mga sunog pero para gyud undang hantod londay indikin. Padayon pa mahigala ang kuyaw mga kagilaan kung mubali ang hangin mubalitok dito sa pikas pod mga higala nga direksyon ang hangin moadto pod ang kayo. Katalig pagtagad ron kay bida giimbestigar mga kagilaan wa pa nila masuta misteryoso kayo kung unsa gyud ang hinungdan ni ining maong sunog. Straight to the point. Gitanaw ang kanunay mahigalang hinungdan kining lightning gitanaw ilang imbestigar pero tanaw nila murag wa may lightning atong panahon na. Sa January 7, nagitanaw mga faulty electrical wirings, wa pod mga higala. Og arson samot nga wa, sumuna na libog sila. Grabe ang wildfire nga niigo mahigala dito sa Los Angeles, California. Straight to the point. Nagamit na sila og mga chemicals nga isabwag sa mga eroplano or mga chopper nakangilngig dito dahil gawa sa mga ground nga mga fire trucks nga nitabangan mga higala 1,000 kapin ka mga fire trucks na nagtinabangay. Di pa mga higala mga water tanker aircraft no natuwa sa taas mga higala nga nipauwan og tubig dito mga kaigalaan sa dapit nga nasunugan apan wa gihapon mga higala mapaong ang kayo. Labihan mga kaigalaan ka wild ang kayo wild ginikaon sa mga balay dito. Wild ginikaon mga higala sa mga establishmento dito sa area sa Los Angeles, California. Straight to the point. Ato ni pagtagad mga kaigalaan. Unya sa anggulo pod sa pagtuo, doon na po mahigalay mga nilutaw karon kay kaning mga rich and famous mga higala nagtuo nga mga ngilngig na gyud. Mura mag-ila mahigalang gi bugal-bugalan ang Ginoo day. Sa wa pa mga kaigalaan magsugod. Wa pa mahigala mulutaw ning mao nga katalagman. Kini guban pa misgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Ato sa kuha ng report ni Idol Tweety karon preparation mahigala sa kinini ang matawag nato mahigala rally sa Iglesia ni Cristo, Rally for Peace nga pagsuporta mahigala sa pamahayag ni Presidente BBM nga dili na lang i-impeach si Sara Duterte Carpio kay para nga makafocus sa uban mahigala mga trabahoon. O gunyan ining maong nga support ni BBM sa Iglesia ni Cristo nga support nila ngadto sa giingon ni Marcos nakabenepisyo ini si Sara Duterte Carpio mga suking tigpaminaw. Unya kini ni ang tagantanig pagtagad karon Idol Tweety sa iyang report dito mahigala sa may SRP pagpangandam karong mga orasa sa kini ni ang rally nationwide ning rally sa Iglesia ni Cristo mga kaigalaan. Unya kini ni ang dito sa Manila gideklarar gyud dito nga way klase dayken way trabaho pag ganitong uban dito tungod kay basig ma-traffic ba pati sa Cebu okay lang at least kining SRP dili man maka-traffic noon at least na isolate siya nga lugar no so
Dili sa makakuan ang Manila ug Pasay maoy gisuspended ang gisuspenso ang klase kay basin unyag makuano tungod sa rally kay nag-expect sila ubay-ubay mga tao nga motambong niini mga sukid tigpaminaw. So karon to balikan ning kung makontak na to Jojo Labilla atong balikan tong issue sa Sinulog. Ingon usab may gala ang basak ang lumad basakanon nya moy champion gyud atong balikan ninyo taon. Mas dili pa to sa i-check usab si Idol Tweety to karon sa SRP pagsubay mahigalas pagpangandam na no sa rally mahigalas sa Iglesia ni Cristo. Standby pod ay kasamang Remark Pugoy sa dugang mga reports karon nga taon. Kasamang Jane Gallardo sa dugang mga reports o kasamang Pulaw ro. Atong i-check usa si Idol Tweety na nabas tong linya mga higala karon nga taon no. Ini nga rally mao ni ang katong giingon sa Iglesia ni Cristo nga magrally sila pagpugong pagsuporta ni BBM sa iyang pamahayag nga di na lang i-impeach si Sara Duterte kay tungod mahigala nga makakonsentrate na lang kay daghan pang mga angay at timanon ang nasod mga suking tigpaminaw. So mao ni unya karon mangong adlaw January 13 maoron ang pagbalik na sa konsesyon sa mga congressmen dito makagalaan sa ubos balay balaoranan o yung sab sa taas balay balaoranan. So timing karong adlaw kung makakuha og 1/3 votes ma-impeach si Sara mahigala diri sa lower house pero ang question ang conviction dito sa Senate. So mo nay dakong pangutana bata o di ka kuha 1/3 votes karong adlaw mobalik naman mahigala ang mga congressmen wa na gyud but na di na ta maghisgot na impeachment kalimtan tan na mahigala tingali next year na pod. So karon mga orasan live and direct gikan sa SRP ato i-check mahigala sa kasamang Idol Tweety kumusta ang pagpangandam sa ipahigayon nga Rally for Peace sa Iglesia ni Cristo ni mga orasa. Idol Tweety YHP RMN Report. Live and direct diri sa Cebu Coastal Road property Attorney Rufil kay doon na may National Rally for Peace nga gipahigayon na karon Attorney Rufil. Daga na kita mga placards nga nakitaan din nga naay mga sulat na ang kuan Attorney Rufil. Aming nato diri ako basa Attorney Rufil. Sige. Ang kining ilahang placards nga kaming aming kahilingan kapayapaan ng bayan. Doon na po'y INC for Progress. Ubay-ubay pa ta ng mga placards niya. Nakitaan din ni serbisyo, huwag sariling benepisyo. Pero doon na pa mga gipang kuan po din ni Atty. Rufil nang anta kaganina og kapayapaan nga kanta Atty. Rufil nga nanyagit po diri ang mga katawhan. Katong kanta nga kuan Tweety katong kanta nga lupang uhaw sa pag-ibig kana. Kana Atty. Rufil kapayapaan ta. Murag karaan na to kara. Nagsigag sa pagdapon ang mga katawan. Abi na ko mao na gito ang akong naabtan. Apan nato ni Rufil nangabutay pa ang uban na mga kaigsuonan. Daghan ang tao diha ron Tweety, daghan ang tao diha karon. Libuan na gid ni ka mga tao Atty. Rufil. Nagtuot na gani diring dapita pero naaraman noon ang ato ang mga taga Cebu City Police Office ug ubang mga kapulisan na Atty. Rufil. Unsa mang orasa gyud kuno magsugod ng ilang rally? Karon Atty. Rufil ani mga nagpasundayag. Yung mga nagkanta-kanta na sila din ni Atty. Rufil. Sa pagkakaroon gisugdan naman ni si Atty. Rufil pero nangabot-ngabot pa gyud ang mga ang mga kaisunan diri Atty. Rufil sa Cebu Coastal Road property. Murag di na gani ni halos masigo din ni Atty. Rufil. Uy daghan ng tao gyud Kasing daghana gyud. Kasing daghana sa mga tao gyud Atty. Rufil. Ang uban gani Atty. Rufil wala na lang kasulod na sila dito sa gawas tungod sa pertigyud kaayo kadaghan nga mga tao. Kay inyo man to nga unya pagong hapon magsugod but karon pa lang putin daghan na mga tao suporta sa rally. Yes, Atty. Rufil. Sa pagkakaroon na mga pasundayag pa, mga kanta pa, Atty. Rufil. Nagdunagyoy mga lahom kaayong mga meaning Atty. Rufil ang gipanganta karon dinhi sa mga kaigsuonan. Naa sila mga flag nga gidala nga dunay National Rally for Peace. Ang butang Atty. Rufil, mga t-shirts nila, bata, tiguang, hamtong, walay pili Atty. Rufil na adiri karon sa Cebu Coastal Road property alang aning National Rally for Peace.
ingani ka dagan Atty. Rufil nga maglisod na ganitag sulod gyud padung gyud susod gyud ani Atty. Rufil dool sa stage kitungod kadaghan gyud. Okay, Twitch, asa man dapita gyud, Twitch? Asa man dapita nga area sa SRP? Unahan sa Nustar na? Di Mari, dapit ra gyud sa New Star Atty. Rufil. So dapit dito sa area sa una nga dito gipahigayon ang sinulog? Yes, Atty. Rufil, atbang sa New Star na ay dako kay hawanan din ha na diri gipahigayon ang kinaya National Rally for Peace. Sige, Twitch. Standby sa Twitch, ha? Gamay lang. Ito sa ipadangat ay pipila ka pinundong niya. Balikan ti kada karong taon-taon. Standby sa. Straight to the Ano mga point. pahitabo karon sa SRP? So karon day nagsugod na yung mga activities na dito, no? Puti naghana kay mga higala sa mga tao day karon pa mga orasa mahigala. Atong nga balikan sa Idol Twitter ron mga kahigalaan. Okay. Unya atong pagtagad mga higala ang dugang pa mga reports karon sa Idol Twitter may nga balikan ito sa may SRP mga higala. Nini nga pagpangandam sa pagpahigayon o rally for peace sa Iglesia ni Cristo mga kahigalaan, no? Atong balikan sa Idol Twitter. Yes, Idol Twitter. DYHP. RMN Report. Radyo man Atty. Rufil, balik din sa Cebu Coastal Road kung diin nagpahigayon gid hapon o nagpadayon gihapon ang kining National Rally for Peace Atty. Rufil. Karon gikanta na ang hawak kamay di kita iiwan sa paglakbay. Ayay, ninduta. Kinaninila ilahang mga flaglets din Atty. Rufil nga dunay suwat nga National Rally for Peace. O sa ito lang kataha Idol Twitter? Hawak kamay, Hawak kamay. Bayan Santino. Oh, so hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. May na lang umukanta kay Idol Twitter mo, juit-juit lang ko kay dili kay maklaro ning more or less. So sadya na karon. Sadya na kay Atty. Rufil. Ang Cebu Coastal Road o puno na gyud kayo sa mga katawhan kay ang uban di na gyud kasuksok silang kaugalingon sa kapuno. Aning Cebu Coastal Road ang uban nagting-abot pa gyud Atty. Rufil. Ang uban nangaon pa gani Atty. Rufil. Sa na lang gyud ko magtatapok na gyud diri tanan. Grabiha din, no? Grabe kay Atty. Rufil. Sa mga placards uban gidala na, INC is for progress, magkaisa para sa sa panang uban nga mga placards sa Idol Twitter. Ayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Mamayanan ang unahin, wag sarili. Magkaisa, wag mang-isa, Atty. Rufil. Daghan kay din Atty. Rufil, peace for the Philippines. Ang kasagaran placards na to nga makita diri ang mga gitang saka gidin taon nila Atty. Rufil kaya ganit parihan ning kanta Atty. Rufil, hawak ka kamay maskin pa sa mundo ng kawalan. Sa may Bisaya na Idol Twitter, gunitay sa kamot bisan pa man sa kalibutan nga sa man ang kawalan. Sabi ko, kailangan nga, kalisod ka Atty. Rufil. Kalisod, magkinaon sa Atty. Rufil, walay biya ay, basta magkaniusar ang pudyenta. Walang iwanan. Walang iwanan. Din na. Why gininila din ni Atty. Rufil ilang mga flaglets. So, tinaghanas mga tao de karon dito sa may stage kadapit. Dinhi sa may stage dapit, naraman gyud ko sa may kilid dapit sa stage Atty. Rufil. Di na magid ako masuksok akong galingon dito. Kay perti na magid kadaghan sa tao. Ano nga, lahi na po ang nikanta Atty. Rufil. O sa may mga kanta na po na diha. Ako pa nang ko alam sa ning title ning kanta ha. Nadiri amo pa. Kau lang. Mapa Atty. Rufil ang title. O sa title na? Mapa. Okay. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, kana. Pahinga muna. Ako nang bahala, bisnas labis ang ginadama, mama. Pahinga muna. Ako nang bahala. Askang ilmiga. La. So, bibo na kay Direk Atty. Rufil, makakanta po dito kapil nila. Makakanta yung kapil, ha? Pati bibuhan na di kaya karon.
Pertig yung bibuha, Attorney Rufil. Mo gina ko mastorya din ito. So ubay-ubay gyud suporta day, ubay-ubay gyud. Unsa man ni? Idol Tweety, unsa man ni? Ang exclusiveness sa Iglesia ni Cristo or sila lang nagpasiugda pwede makaapil ang uban? Sila ang nagpasiog da, Attorney Rufil, but doon na pailain ani Attorney Rufil. Dili na Iglesia ni Cristo ang naadinhi karon Attorney Rufil sa Cebu Coastal Road property Attorney Rufil. Aha. Mo na ni samo to kadaghan. Oh. Yung kadaghan Attorney Rufil. Maskin pag nagulan Attorney Rufil, ang mga tao gyud ni biya. Nagtaligsik naman diri Attorney Rufil, dayon mo kalita pagkawan mo taligsik na pud balik. Oho. Muna gingon na rain or shine padayon gid gihapon na ang National Rally for Peace. Oh. Oho. Okay, so muna sa ang tong area di ay nga dito gipahigayon ang sinulog last year mo nang area ha. Muna area nga Attorney Rufil. Oho. Okay, so muna ning kuan ron. So tunay gibutang nga stage nila dito sa unahan Idol Tweety. Dako gyud nga stage Attorney Rufil. Duha gani ni kabuka nag-inat bangay. Kay ang uban kani sa akbang ani na ay performer Attorney Rufil kay naadin ang ilahang mga cameraman pod aning National Rally for Peace. Kaning akbang kaning naagyud mismo sa tuang messenger Attorney Rufil. Mao ni ang naadiri ang mga performer Attorney Rufil. Okay, buntag pamanggod inani na ilang kuan. Basin og maka kita kag pamaagi niya tataod niya makapaduol-duol sa stage ato na sa padulan niya tataod pod Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil, mo duol ko kanang tawag Attorney Rufil. Oh, pero ay lang kay pagpadali dito, hinahinay lang ato na sa tan-awon pod ning ilang mga placards sa pa ni mga gipangsuwat niya Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. Oh, so doon na sa mga presentations nga gihimo sa pagkakaroon di ay. Oh, na mga orasa. Doon ay mga presentation niya, puros kanta nila Attorney Rufil. Kay doon na gyud laom gyud Attorney Rufil. Kanang Tagalog pa kahulugan. Oh. Unya unsa man na dili ba lapok na sa pagkakaroon Idol Tweety? Sa pagkakaroon Attorney Rufil, padung sa stage lapos na gyud siya. Kay tungod nakauwan man siya Attorney Rufil og madagumon gyud ang atuang kalingitan karon dinhi sa Cebu Coastal Road property Attorney Rufil. Oh, nindot ba ito ilang kanta nga kuan katong kapayapaan no? Attorney Rufil. Halina't sumayaw ana sa toy ko na Idol Tweety? Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Aska ngilngiga. Oh. Kapayapaan. Nindot man kay nigmeaning Attorney Rufil god. Oh, kapayapaan, kalinaw, no? Kalinaw. Unya, taas na ni sa kuan na Idol Tweety, kinapalang tingog nako nga more or less di magtakaabot ini. Pero ang chorus ani katong kuan, lupang uhaw sa pag-ibig. Lupang uhaw sa pag-ibig. Naghihintay ng halik ng langit. Oh, ngilngiga. O nakaibaw pa lang ko nga ilang kantahon na diharon akong pakuyugon unta nimo diha si Jesus Minya. Bato unta na nato diri sa DYH Tigayatan. Oh, kaya ka ng Jesus Minya, kay ko mas Jesus Minya, taas di mo Bon Jovi tingo ba. Kinigod sa nga kanta nga kapayapaan, taas kinalang kag tasog tingog ani Idol Tweety. Kinahanglan gyud maraga gikan gyud ni diaphragm Attorney Rufil. Oh, kaya ni Jesus Minya ni. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Pagkanindota gyud Attorney Rufil. Oh, pati nindota. Hindi ka more or less og tingog Attorney Rufil. Buyag, more or less lagi taon mag-uban min buyki wa na. Ang angayan jud ani mag-uban si kini si Kwan Jesus Minya Jennings mo ni Mayo. Pang concert king Attorney Rufil. Pag kini amo buyki pang haidor ra gini amo. Og pildigana hinon contest pildigana mo duda mi mudaog mi. Pero nindot og meaning Idol Tweety, ang kanang kanta Idol Tweety karaan ni nga kanta pero nindot og meaning. Oh, nindot og meaning kay kon man siya nga murag kanabang kapayapaan, no? Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Oh, nindot kayo.
Kamo na ilang gikuan hada karon perti naghana din haron so dunay mga membro sa Iglesia ni Cristo nga naa ni apil ag daw na po'y mga uban nga mga tao nga dili member sa INC pero ni apil ni duyog sab sa mga kalihukan Idol Tweety. Attorney Rufil mo na nga perti yung daghana gid Attorney Rufil no di gyud nimo kahulugan og karayom na naa diri karon Attorney Rufil. Karon Attorney Rufil ilang giway kay way ang ilahang mga flag Attorney Rufil. Kay mo na nilang gikanta karon Attorney Rufil lain na pud ni. Ang kanilang gikanta karon. Unsa man na ilang kanta? Pugan na. Ingana Attorney Rufil dili kay ko kabosa kaning maong lyrics. Bebe ato paminaon. Bayan ko man na. Bayan ko. Ah. Kaya Attorney Rufil. Mura magkanta na nga murag panagang daan nga basig mamarsyalo. Ibon ang may layang lumipad, mao na siya Twitch. Ibon ang may layang lumipad. Kulungin mo at umiiyak ka na. Kana. Aha. Umuoday ni. So mga meaningful na mga kanta ha? Lahi na po ka na natin ni Rufil. Apan wapag akong good. Unsa na po nilahang kantahon ka na natin ni Rufil. So kana ilang mga placards no? INC is for progress. Unsa pa nang uban ang naadiharon? Unsa man to magkaisa? Unsa man ang uban? Kasagaran gyud problema lutasin no. Wag ang sarili aming kahilingan kapayapaan ng bayan. Kani gyud Attorney ni Rufil napa magkaisa para tumatag ang bansa. Magkaisa para tumatag ang bansa. Kaya sakto po gyud nila mga placards gyud Attorney ni Rufil. Naapag dito sa unahan na ni Rufil, ubay-ubay gyud nga mga placards ro na ang ipang-isa karong taod-taod gyud sa mga kaigsuonan nga dili lang INC pati na pud ang uban ni ring nakiapil po ani National Peace for Rally. Pero ang panahon na ni Rufil, human sa pag-uwan, init na pod. So bantayan na Idol Tweety, pagkuan diha Idol Tweety, pagdagpayong or pagkalo bagha kay delikado ng inanang klase. Kani gyud ni Rufil, mao gyud uso na ba kayong hilana pag sipon ro natin ni Rufil? Delikado kay sa kuan masubawan niya. Ang importante makaligo lang ang importante pag trabaho nito sugod, ligo og mauwanan, ligo na sa balik para nga dili mahilantan. Mao na importante. Ni Rufil. English naman ni ang kanta Attorney Rufil, wala dila na ako ka-familiar. So kato mga Tagalog to mga kanta ganina, unya karon nagkanta sa English nga kanta. English na po sila Attorney Rufil. Doon na po tayo mga kapulisan ng naa-diri karon natin ni Rufil, nakapalibot sa maong lugar kung di ipahigayon natin ni Rufil. Aron po pag kuan gid kapsay. Nan panalitan kong kuan tubag sa lawas, naisugo sa lawas Idol Tweety. Asa man dapit? Muna kong gipangita pa kaganina Attorney ni Rufil. Sige. Duol ra ba or layo? Standby Twitch, balikan ti ka karon taod. Standby human lamang, pipila ka mga pahinumdom. Straight to the Ato point. nga balikan mahigala ang SRP karon nga mga orasan ang pagpakita og support mga kaigalaan no. Kining gihimo sa atong mga kaigsunan sab nga mga sakop sa Iglesia ni Cristo. Kining ila agig suporta ni BBM sa iyang pag-ingon nga dili na lang i-impeach si Sara Duterte mga higala gumikan kay unahon ang uban nga mga butang. Tutukan ang ubang mga butang nga aron nga moasinso ta. So mo ni ang ilang support ug unya niini mga higalang maong support makabenepisyo si Sara Duterte ini kay di man sa ma-impeach kung mga minaw mahigala ang mga congressmen kay karong adlaw meaningful kayo ang pagpahigayon sa rally sa mga sakop sa Iglesia ni Cristo ug dunay uban nga mi-appeal pod sa rally bisag dili mga membro nila kay open din no nga pwedeng maka-appeal sila na mo nag-initiate sila nag-lead pero pwedeng mo appeal tong uban katong mga supporters mga kahigalaan ni Duterte nga gusto sa mahigala mo adto mga higala ini mong rally. So, mo nang ubay-ubay ni mga tao dito, sa may SRP mga kaigalaan, no? So, ato ni nga balikan karon ang dugang pang mga kwan. Doon na ni mga program day. So, dili day ito, kwan day nga, unya pang hapon, day kin magsugod. Sugod na karon buntag. No? Ang rally mga higala, no?
kay ingon man gud to nga ang sa Manila sige na but dili sa Cebu unya pa kunong hapon ang mga activities. But niining mga orasa na naman, sige naman mahigala ang program, no? Unya doon na may mga nagkanta-kanta dito, ha? O sa Idol Tweety mahigala makasubay man sa mga kanta mo na ako na sang ipakanta-kanta gamay. Kaya nahibaw pag ko nga maon ni mga kantaha inani kay mga tag-as, may tatog nakakuyog si kasamang Skay Susminya dito. Eh kining kantang kapayapaan kaya mo ni kasamang Kay Susminya. Okay, ato nga balikan may sa Idol Tweety mga higala nini mo orasa. Kumusta na ka to dito napita mga sukit ni Paminaw? Og para nga makwanta ni, ha? Mahatagan tanig pagtagad mga sukit ni Paminaw. Okay. Nas Tweety tong nga pikas kalinya ato nga balikan mahigala ni mo orasa. Yes, Idol Tweety. YHP RMN Report. Balik din sa Cebu Coastal Road at ay nirapila kung diin na nagpadayan gihapon ang National Rally for Peace. Uday na na kuya, lain pasunday ka ganina sa nirapil sayang, way man nakita na. Murag pariha gid ni mag-move sang sayaw ganina sa nirapil. Oy, buyag no? Unsa mga sayaw ato? Pero sayang ang sa nirapil kay katong bago karon mga salamin. Salamin o sweet buiki ano? Parihan ninyo move si Idol Boyki. Ay, buyag. Oy, banakundans. Ang kanta karon natin ni Rafaela kay Mahal Ka Sa Akin. Aha. Daghan-daghan din yung mga kanta. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. At lahat ay ikaw lang talaga. Aha. More Pero on love song- brother ni Rafael. Love song man ni sa tweets, no? Love song na. Kisa may nagkanta ni do kay idea kisa may nagkanta niya? Tutsi Guerrera. Okay. Basta si Tutsi ate ni Tutsi, Rafael. oo. Aking damdamin ay ikaw at walang iba. Pwede naman po ni ate ni Rafael. Tawag ng aking damdamin. Walang iba. Ikaw lang, Pilipinas. Mau ba? Aha. Paday, May, musabay kanta. Ate ni Rafael? Musabay kanta to mga tao sad, nga naa diha. Musabay-sabay kung taon sila ate ni Rafael, ang mga nakabaw. Ilang iwagay-wagid, pero may ang ilahang flaglet sa ate ni Rafael. Asa mo kani plano nila Idol Tweety og dunay kay mga kuan din haron og dunay mga officials nga ma-interview nimo. Unsa may plano karon sa magsugod ang mga sulti, istorya ba ka or karon sa pud mahuman lang target nga mahuman ilang rally? Karon nato ni Rafael, iguman ani nga kanilang picture to the field, doon na tayo interviewon. Sir, maayong buntag sir sa Diwai Experiment kung tayo pa 96.9 kauban lang sa ni Rafael sa ato ang studio. Sir, unsa mo gyud ang sugod ang on feature, sir? Pag alas 9 mo ito giingon, ma'am. Alas 9 na mo ni Rafael. Pero, Wala man sa piga ako. unsay gi-expect aning rally? Pwede ni mga kasudayan karon. Wala gid kay bawo ma'am basta di ari ra kay apel diyan ning rally sa kuan. So, unsay mong focus kaya sa sir, ganun yung apil sa National Rally for Peace. Ma'am. Unsay pangalan to, sir? Juanito Soliva ma'am. Isang panito ito ni Rufil, gidalagyan si Bok niya pamilya. Taga-asa man sa tweets, taga-asa. Taga-asa ka, sir? Parili ma'am. Parili pa, sir, ni Rufil. Membro siya sa ANC o dili? Membro ka sa INC, sir? Yes ma'am. Ay, membro day. Okay. Sige tweets. So, mo ni super ni Rufil, mga pa niya ang kahintay diri. Puros pagkanta at lang madugay. At iwat ang mga speech sa ni Rufil. Kaya daw si musugod na karong taw-taw, ang giingon sa ila ni Rufil, alas 3 na. Apa na, siguro kay gihuwat pa nila ang uban pod ng miyembro ni Rufil, ang uban pod ng mga musalmot. Ilahas lang niya, gipasunday tapos sila pasunday ka ni Rufil, pinakagis kanta o kaning mga sayaw at ni Rufil.
So asa man ang mga tao panalitan kumuanha Idol Tweety, dili ra maglisod pag anha sa SRP kana ilang nahimutangan? Dili naman hinuon gyud lisod ato ni Rufil kay ang kasagaran pud mga ni ato ni Rufil. Duna na sila yung mga coaster, mga motor ug ilahag yung personal pud nga sakyanan. Kanang stage nga gihimo unsa man ilang pinahimo na or daan na naa diha? Kani ato ni Rufil, dili pa ko sure sa stage. Ako aning ipangutan na karon gyud. Ug makitaan gyud na bang ilahang pinaka-head ato ni Rufil. Okay, kung man na stage doon na may atop, doon na may kuan, mura man og kanang ni Rufil gyud gaat bangay. Aha. Ang kining pinakadako nga stage dinhi ang kining mga pasundayag. So duha ka kanang duha ka stages gigamit nila? Ato ni Rufil? Kanang duha ka stage gigamit nila? Ang usa ka stage ato ni Rufil mao sa mga pasundayag. Ang usa ka stage ato ni Rufil na dinhi ang murag ilahang gyud ning mga head ato ni Rufil. Na ako dinhi ang ilahang camera ato ni Rufil diri nila gibutang sa kining among stage ato ni Rufil. Aha, o ba? Nga ang mga portales ato ni Rufil naa sa luyo aning dako nga stage. Okay. Nakapalibot ra gyud ubay-ubay ni nga portales ato ni Rufil sa mga buot nga mangihi ato ni Rufil ug uban pa kay naara ang portales sa luyo nga bahin ani among stage ato ni Rufil. Sunod-sunod yun ang ilahang mga pasundayag dari ato ni Rufil no, na makitaan yun na to nga maskin pag mga senior citizen ato ni Rufil, maskin pag nag-wheelchair na naagi din para musalmot aning National Rally for Peace. Mga bata, kanang wakpay bot ato ni Rufil, gidalagit si buong pamilya gid ato ni Rufil din sa National Rally for Peace. So naa diha, no? Ati na kana. Pag gid ato ni Rufil kasagaran pamilya gid tapos pamilya ang ato makita diri mga estudyante nga ganahan ko nga kanang makuan gyud ang ilahang tumong kay ang kalinaw gyud pod sa atoa diring nasod ato ni Rufil. Doon na ba yung mga kuan asa man gipamarking ang mga sakyanan Idol Tweety? Sa kini nga ang entrance ato ni Rufil aman diri dapit sa luyo aning stage. Naara din na naka-parking daplins dan ato ni Rufil ang mga sakyanan. Dinhara nila gibang park ang upan pod nag-commute traffic ang ila pag commute ato ni Rufil motor. Unsa may mga t-shirt nga gisulot doon na ba sa uniform nga white lang tanan or green or blue o sa man? Uniform ato ni Rufil puro sila nakaputi og dunay print nga National Rally for Peace. Mo gid ilahang uniform ato ni Rufil. Okay. Ang uban nato ni Rufil, ang uban niya nakita na ko gagani na estudyante nga nangutana kung unsa po ang ilahang hinungdan nga nangyani sila diri maupot na usa po na sa ilahang kuan nga ang kalinaw ra gyud sa tong nasod ang ilahang gipangayo po gyud sa tong gobyerno ato ni Rufil. Wala na ka uniform aning kuan National Rally for Peace. Murag naka-civilian lang ato ni Rufil ang kaning ato ang mga kaigsuonan ng mga estudyante. So naay mga Katoliko po diha karon nga naa nangapil diha, dili mga membro sa iglesia nangapil aga. Ganina na ako nasugatan nga Katolik sila ato ni Rufil dili Iglesia ni Cristo. Bali ang ilaharang ani po ato ni Rufil kay wala po kanang sa kalinaw kapayapaan man gyud ang ilahang kuan gyud ato ni Rufil ilahag yung singgit dinhi sa Cebu Coastal Road property maskin unsa pa ato ni Rufil ang religion kay wag gyud gyapon sila nagpakuan natin ni Rufil ug yan gyud gyapon sila sa Cebu Coastal Road. Ang ilang pagpakiguusa lang sa usa ka tumong og tuyo nga mao ang kalinaw kasama nga Tweety, Idol Tweety. Yes, ato ni Rufil mao gyud na siya wala nila gitan-aw nga ang nag-organize ani kay ANC kung di lang pa sila mapil. Ang gaganina ako nasugatan nga mga Katolik ato ni Rufil kay ang ilahalang gyud is ang pakigiusa lang pud gyud sa tuang mga kaigsuonan nga usa ra pud ang tuyo og tumong. Karon wala na ning nag-concert dire sa ni Rufil. O sa mga live band na Idol Tweety, doon ay live band nila? Ang ilang gamit nga buwan na ni Rufil kay instrumental ra gikan ra ni sa online na ni Rufil. Walay live band na ni Rufil. Pero doon na sa gipamutang diha nga mga sound system nga pang outdoor gyud nga mabati ra diha. Yes, ato
Attorney Rufil, pang outdoor ginila mga sound system din Yan gigamit karon o kinilahang mga LED lines sa Attorney Rufil. Kaya magtanaan na po, dugay-dugay gini nga maong rally Attorney Rufil mahuman karong adlaw. Oo. Kaya importante mga sound system niya, kinang outdoor nga sound system nga mabati tanan diha. So tinaura sa imong himutangan karon, tinaura ang mga kanta, tinaura kuno mo istorya. Tinaura gyud Attorney Rufil. Loud and clear na po gyud kayo diri sa akong himutangan. Isan dito ka na pag-abot ako Attorney Rufil, wala pa ko nakasulod din higyod. Sa kining tunga-tunga nga bahay na Attorney Rufil, madungog ra gyud gihapon ang ilahang rally Attorney Rufil. Sige. Okay, balikan ta ka karon taod Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. Balikan ta ka karon taod ato sa ipadangat ang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom mga kahigalaan. Straight to the Si Idol Tweety to karon may gala sa SRP anytime atong balikan mga kahigalaan sa rally sa Iglesia ni Cristo. Nining rally may gala sa Rally for Peace, no? Nining adlaw kay karong adlaw sad mo balik mahigala ang sesyon sa mga congressmen, Ya karon sad gitunong mahigala ang Rally for Peace nga dili na lang ipa-impeach si Sara mahigala kay naapay daghang butang nga angay atubangon mga suking tigpaminaw. Atong dugang mga discussion mahigala labi na katong sunog sa California. O kining rally sa INC mga suking tigpaminaw. Ugma na nasad puhon mahigala pero dugang mga updates o niyang udtos to mga reports o niyang gabi mahigala uban pang mga programa sa DYHP RMN Cebu. At ang iyang sunod gito lumanon kung ako masultiyon o ba kasamang Alan Gulet na Corda o Ate Priscilla Raganas nga masunod na karon dayon. At ang sa bunyang gabi ang Sincerely Ate Arlene matagalas 9 nga to sa 10 ang taknas kagabion. O gatang sa may galas 10 nga to sa 12 ang tulumanong Straight to the Point Evening Edition o ba kasama nga Binje Tanghi. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ng Diyos mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.